Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na mga napuhit sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko diri, ma'am. Bakit di ko kaimbag diri? kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinigong lab. Sure ka? Magkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Sandata. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music Randy Tayan. Soundman Aldwin Nacorda. Recording editor Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Dear Priscilla, mayong adlaw kaninyong tanan. Suki kung tigpaminaw nining inyong tulumanon, Bagong Bayani. Ako si Karen, usa ko sa mga OFW nga nanimpad sa lainasod para sa maayong kaugmaon. Lisod kaayo para nako nga malayo sa kong pamilya, kay grabe mi kasuod nga pamilya. Ugwa mi maanad nga makabugbuhag mi. Pero tungod lagi sa kalisod, gipiyungan ko na lang yun ug nang-apply ko para Macau isip entertainer. Sugdan ako ang sugilanon sa naapa ko sa Pilipinas. Nag-unsa man sa papa? Urag, busy man kayo sa kuri-kuri dito sa luyo? Karen, nak, Oh, nanawag na ay. Unsa kay tuyo ani ay. Ngano pa? naiba o kaghay ng atong gitar? Naaro man to diha pa. Nga naman gamiton nimo? Oo, magtukod ta o kaugalingon na tong banda. Banda? Ah, sige. Ako'y mag-drummer. Onya si Kuya EJ, my guitarist. Okay ko na. Kay makapang-chicks ko na. Kay guwapo kay ko tanawon magdagitar. Believe ko si makaugalingon ko yan, no? Oo. Mga anak, sinikiat-kiat lang ang atong pagtukod o kaugalingong banda, ha? Kinahanglan nga mo commit kita na ini. Trabaho on tag yun eh. Nakasabot mo? Opa. Good job, guys. Dako na mo og improvement kumpara nito mo pay pagsugod na to. So sige na. Mamahuay na mo kay naatay tukaran ugma. Pa, exam ra ba na mo ugma? Dili ko pwede. Ha? Exam? Uy, nganong mamang ka magsulti daan? Tingklase ba ya ugma pa? Diba, dili makamudawat og gig basta weekdays? Ay, nanuukon kaya na ikon ako ni balibaran. Pa, dili man sa ko pwedeng mo absent good. Exam good na. Dili ko makapasuan na kung dili ko mo take. Sige, una-unaon sa nanakog maayo, Karen. Sige pa. Undang og eskwela. Unsa pa? Nakikistorya ako sa imong maestra kung pwede ka bang hatagan og special exam. Pero di man sila musugot. So, nag-decide ako. Undang na og eskwela.
Pero pa, Karen, anak, dili tanang nakahuman og eskwela na dato. Pero kining ato, pangwarta na ni. Gusto na ko nga samtang bata ka pa. Kamauna kang moriskartis kinabuhi. Ug, maogyo'y pilia kung asa ka makakwarta. pa, Ay, as kita sa mga lawas, oy. Pila gyud ta kaadlaw nga nagsigig biyahe. mao gani, wala tay pahuway. Noon sa kutaw mo. Angay gani unta nga magpasalamat mo kay daghang grasyang niabot. Mo na atong ipangandoy, di ba? Nga may mukuha na nato. Nalagi ni kuha na to. Tungod kay si Papa man mo mamugos. Nga, kuhaon ta. Kinahanglan pa magyutang mamugos sa atong kaugalingon kay wa pa may nakaila na to. Kunya pa, di ka mauwaw na. Kuya EJ, Uy, kung sultihan na ha, EJ? Oo, nauwaw ko. Pero dili ta mabuhay ang kalibutan na kung mag-uwaw-uwaw ta. Alo, uy, luya ni mo dayo, uy. Bakit ba gani kayo ka? Pero hago na ba kayo kasi trabaho? Di ka pa dyan alinsing, dili ka mapagawa na, no? mapagaw pero wa ko'y mahimo. Stricto man kay sa papa ko. Hala, no? Kaya pinara may kwarta ninyo. Ambot lang ni papa, uy. Pero sure ko nga, barato pag yun na kayo. Wa pa ba, may pangan. Kung sila yung nasod ba lang ka, naghago o yung nana, no? Sus, okay, magita kayo. Kaya dako mo kayo bayan dito. Bitaw, no? Oo. Unsay ka, kung suwaya ni mag-apply, day. Dili pwede. Diyan mo imong grupo. Usaon naman ang miyan eh. Pa, ako naman sa mo mawa. Pangit alam mo glaing singing. Basta di ko musugot. Samtang nagbarug pa ang itong grupo. Dili ko musugot nga mularga ka. Pa, Grabe sa das papa, uy. Makatuok naman sad na siya. maugit Janice. Dili man to nasingon anak sa una, diba? Dili gid sa ingon ana. Sawa pa ta magtukod og banda. Gusto lang ni Papa nga disiplinahon ta. Kuya EJ, Para inigabot sa panahon nga kita na mo'y manarbaho nga wa na sila. Kaya na nato ang atong kaugalingon. Maong dili na to lainon pagsabot si Papa. Kuya EJ. Tulas ako tutunlan, uy. Di mo ito makatugog tarong, ani. Sige, mo ana ako. Kiyasra ko. Oh. Day, Janice? Ah. Asa ka? Wala ako, te. Modisko ko. Unsa? Uy, basi makasaban ka ni Papa, ha? Dili ko makasaban kung dili ka magsaba. Pero, Te, nahibaw ka nga watay kagawasan ni Papa. Permilan ta niyang didaan. Maong please, te. Ayaw na lang pagsaba ni Papa, ha? sige, good. Basta kayo pagdugig uli, ha? Salig ko ni mo, Janice. Maayong pagbuminaw sa Let's Pinoy. Karen! Karen! Basta na! Pagdali! Opa! Anong kapan sa Papa, uy? Sa iyo habi ang mukha, uy. Pa, ngano? Ayos, Janice. Ha? Ay, nabuutan ni mong manghod. Naibaw ko nga ni Ikya siya gabi ug hangtod karon. Wa pa mauli. Son, ibaw kag asang imong igsoon? Wa pa. Bantay lang yun yung bataan ako. Makatilaw kag yun ako, Janice. Wag na ako magiti sa palibos dyan, Nisoy. Hain mga kaday siya. Lagot na ba kay sa Papa? Na, kuyog magubang atong grupo tungod di Janice. Paabutan na nato nga mauli si Janice. Ano may bawaan na to ga, nga na dugay siya uli. Oh. Janice, hain naman ka. Ate, nasuko si Papa. Oh, day, berting suko ah. Hain malagi day ka. Dili na ko mauli, te. O si dali na mauli. Nahadlo ko ni
siya pauli, ah. Ug ing na siya, ha? Nga, di na magpakita na ko. Hangtod-hangtod. Pa, Ha? Kita gani siya. Basta magpakita. Ba, unya ang atong grupo ani. Sao naman lang ang banda. Wala tayo drummer. Di na lang nato padayunon ang banda. Ha? Unsay dili ko taon. Mangita ta og laing drummer. Pangita, EJ. Opa. Day, si Blair, atong bagong nga drummer. Blair, si Karen, ako manghod. Ang atong lead singer. Ay. kagwapo niya. Uy! Mahilis akong amigo, eh. Ah? Sus, ka ba? Klaro kay ka. Bye, Blair. Tara, practice na ta. Anya, unsay kasulti ninyo? Kamao siya. Unsi ka mao. Maayo gid siya pa. Salamat, Karen. Dili mo dako dayon ng Blair. Kaya wa pa kay napakita na mo. Pa. Oh, kuya, di problema. Naginuktok manggod ka. Day, murag di na nako kaya nga ngunaan nga itong income eh. Nga mag-agad at tagpilay ihatag ni Papa na to. Ha? Nga naman. Para naman sa atong mga luhong atong gamitan sa kwarta. Sa inyo, oo. Pero ako, dili. Unsa? Unsay dili? Day, buha nga. Nakapamaptus ko. Unsa? Nayabag na ka, kuya? Wala ko tuyo, sigurado gid kong palayason ng Papa ini kung may baw siya. Bugo kang dako! Kasabaan ka di papas kaya, AJ. Layas! Di ko gustong magkakita pa ng dagway ni mo! Layas! Kaloy ni Kuya AJ. Kamina mo. Unsa man pa? Wa na'y banda. Undangon na ni nato. Blair, pawalay na lang sa inyo. Sir. Ug ikaw, Karen. Pangita na og laing trabaho. Pa. Mao na lagi to'y buhata. Pang-apply sa laing nasod isip entertainer. Murag mao na gani angay na kong buhaton. Uy, kabalag ka. Mga nagtabang, ha? Nako'y mga nailhan nga pwede na itong magkatabang nimo. Salamat, Yadis, ha? Unsa? Unsay mo larga ka? Nang-apply na ko pa. Nagpaabot lang ako employer. Di ko musugot. Ha? Di ko musugot nga mo larga ka. Patsyaon ako. Una ka makalayo na mo. Pa! Paayon agad pagsultian, na. Para naman sa dinato akong buhaton. Dili! Gusto kang mo larga? Sige, larga! O kalimti na lang sad nga may amahan ka pa. Pa! Dako na kausaban ni Papa, we. Dili mo to si ingon ani sa una. Grabe makay siya kamasinabtanon sa una. Karon, mura naman hinuon mig dili niya mga anak. Selfish na kay siya style. Sanam kinahitapuan ni niya. Mo na ni, makalargan ako sa Macau. Yan, hipawag ko ni mo eh. Gusto mo ko mananghid og tarong, Kuya AJ. Mayo, ginisugot sa Papa nga mularga ka. Wa, Kuya, uy. Gipalayas man ko niya. Unsa? Pero okay ra ko, Kuya. Ang importante nga makalargan ako sa laing nasod. Kano sa amde tuod ka mularga? Welcome, Karen. Thank you, ate. Wilma, maunay akong pangan. O kung may mga pangutana ka, pwede ra kang mangutana na ako, ha? Okay, ate Wilma. Thank you kaayo, te. Sige na. Ipahimutang na ng imong mga butang kay ugma dayon, sugod na kag trabaho. Okay, te. Nabaguhan ko, Anita. Ubay-ubay ang among nakanta sa usa ka set, pero okay ra. Ang importante nga, dili na pareha sa Pinas nga, bisag magpatay-patay pa kagkanta. Gamay ra gyapon kayong imong kita. At least, dili, okay ra. Worth it ang tanang kahago.
Salamat. Makapahuway na gitaon ko. Lain na sad nga grupo ang mukanta humana mo. Karen, Yes, sir? we have a problem. What is it, sir? The other singer is sick. You need to take the next set. Unsa? Dili man ako makapahuway? But, sir... Do not complain. Gawin mo ang gusto ko. Okay, sir. Thank you. Good job, Karen. Sir, 2 set na po yun. Hindi ko na po talaga kaya. No. Please, Karen. Just this once. Okay. Uy, mao ba? Pwede raman gyud unta kang mobalibad kay naa man na sa ibong kontrak nga tulo ra gyud ka kaset. Unya imagine, karon kay unom kaset imong gikanta? You're not supposed to exceed 4 sets a night, manggani. Mao gani. Pero nahadlok lang ko kay basin og ila kong kontrahan kung dili ko musugot or basig mataktak unya ko. Dili ka nila pwedeng taktakon tungod kay nisunod ka sa kontrata. Mao nay timan Karen. Gusto ang imong kauban, ha? Di ba sa kaangay mahadlok, day, kay huwag mo kay gibuhat? Kuya. O, day, ang tingog, tuhunan na nimo. Maubisag unsay mahitabo, ang pingi, gud ha? Ha? Ay, kabusari. Okay. Day off na nako karon. Nalipay yung ako kay makapahuway ko pero kami nga man sa kong gipati. Padoong na Pasko pero layo ko sa kong pamilya. Gimingaw na kay kukuon sa kanindot ng among pamilya sa una. Sawa pa may magkabuwag-buwag. Merry Christmas, day! Merry Christmas, kuya! Nakaipakita ni mo? Unsa man na? Ate Karen! Janice! Wala kayo ang kabalakan niya. Salamat in taon. At least may luna na ko nga magunahon na nga nag-uban mong duha diha. Si Papa, naba mo balita ni Papa? Waday? Pabuto na lang yun nato siya nga. Siya mo kontak na ko. Dali. Ipagawas lang ng gibati nimo. Ayon, anigit niti. Wa ko makasabot sa kong kaugalingon. Sakit kayo akong dughan. Bisag sa ano kong pugong sa kong kaugalingon pero makahilak yun ko. Normal ra na, day. Kami, niagi man sad mi ana sa una ba? Maunang nakasabot ra gid kaayo mi nimo, Karen. Tati Wilma. Ako na may masunod ko mo-perform. Hey! Yes, sir? Come closer. Okay, sir. You are so beautiful. Ay! Hanggaw ka! Bastos! Tiurok lagi kang hubuga ka. Oh, what happened? What happened here? Huh? What's wrong? What happened? Bastos ka da! What is this? What is this? Karen? Unsa pa niya kabog din eh? God, this... Uy, hala! Kiunsa man ni mong customer, uy! Akong gisumbag. Bastos man! Ginoo ko ni mong bataa ka, uy! Pag-expect na lang yun nga, ipatawag yung ka sa opisina, ana. Unsa? Pero bastos siya. Ako lang giprotektahan akong kaugalingon. Kahit na, hindi mo pa rin dapat ginawa yun. Customer natin yun, Karen. Customer! Alam ko, pero singer po ako. Hindi ako bayarang babae para hipuan niya ako ng ganun. Whatever, I will give you a chance this time. But once na maulit to, I'm sorry na lang. Pero sir... Get out! Sir! Get out, Karen! Okay po. Hanggang din na sila. Ikaw na hinoy mo ikikasaban. Maugani. May pagmuli na kadali, day. Tukot ang balik ko banda. Na, dilingon anak ka sayon, uy. Lisod kayong kinabuhi dahil sa ato. Samtang ni ako din eh. Patasaan na lang yun ako kung pasensya. O garon sad nga, makatabang po ko ninyo din ha. Day. Sakit ang
tunlan, uy. Gipagkaubagit ko. Tungod siguro nita kay naglain ako lawas. Sao naman ang nina ko. Ulit dili pag yun ako kayang mag-duty o niya. Kinahanglan nga ako ning ibahuway. You must perform tonight. No excuses. But sir... Please, Karen. Huwag mo akong bigyan ng sakit sa ulo, please. Sir, hindi ko po kasi talaga kaya. Kayanin mo. Sir... On the day that you angels got together, decided to create dust in your hair. With all these names, you know how to sing. Oh my God. Lainagit paminaw sa kutigog. Bisa ko sahod ako. Tiligan ako kaya. Karen, ano ba ginagawa mo, ha? Bakit ka bumaba sa stage? Sir, hindi ko po kaya. Nakakaya po. Oh my God, sino bang kumakanta doon, ha? Bumalik ka doon! Sir. Kaluoy ni mo, day, uy. Ano ka ba? Usay akong buha doon. Kuyawan kong basig mukha niya akong tingog. Pahuway og tarong. O kung dili gihapon mo sugot si sir nga pahuway ka, magpatabang ta sa agency. Okay, fine. You will rest, Karen. Pero 2 days lang, ha? Kailangan nyo mag-practice. May bago kayong gitarista. Okay po. Salamat po. Karen? Blair, ikaw rin ang bagong gitarist? Oo, nanay ka din sa Macau. Oo, mayo kay kauban data. Maugyod. Salamat nga nakita tagbalik. Sorry. Kaning today, unsay sakit ni Papa ninyo? Huh? Sakit? Naadi siya sakit? Kuan. Nabitaw sakit si Papa, day. Sa ato pa, nahibaw mo? Oh. Pero mo magsulti. Kay di may gustong mabalag ka kaya. Nagulos lang nason. Kuya, kundakas papa, magpada ko kwarta. Pangutan ako unsay mga gikinahanglan. Palihog lang. O kung mahimo, patawagas yan ako. Nak, pasilo ako. Ayaw na ko na pa. Ako'y bahala ni mo, okay? Salamat kayo, Karen, anak. Thank you, everyone. Thank you. Karen, gisinyasan ka na zero? Oh. Unsam sa kay tuyuan niya. Someone wants to talk to you. Sino po? Talent Scout daw. Puntahan mo na. Sige po. Hello, Karen. I'm David. And we want you for a bigger Macau show. Better pay. But no guaranteed contract yet. I'll think about it, sir. Okay, here's my card. Just call me. Okay, sir. Why contract? Wa pa sa pagkakaroon pa. Naglibog palagi ko kung mugo ba ko. Mas nako magud ko og makwartaan ni God. Og nakinahanglan kay ko anak kay para sa mga tambal nimo. Ayaw ko na anak. Maway paminawa, imo kasing-kasing. Kung ganahan ka, sige. Dawata. Pero kung dili, ayaw puksa. Pa. I am so glad that you called. What's your decision? Honestly, I wanted to. But I can't risk my job for it. Okay. I want you to think again. Just take your time. No pressure, okay? Thank you, David. Anogon kung imong balibaran. Pero mao man sad good. Wa lagi kasiguruan. Mausad. Pero basin og mauna di ay na ang opportunity para ni mo, day. Basig musikat ka, ana.
O baka ha, dako na kayo ng matabang aron mausab na ang imong kinabuhi. Ate Wilma. Kaysa tinuod lang, no? Kung ako may oferan, ana, amo dawat ko, uy. Ate. Ay, dili sa akong magsige ko na una ato, eh. Mag-focus lang sa ako sa akong trabaho din, eh. No pressure man ko, no. Og ingon siya nga, take your time. Ako kumao. Maya na lang ko mo decide. Ako unang siguroon. Nga dili ko magbahay sa akong desisyon. Sige, lagi apong katuling akong tutunan, uy. Karen? Oh, so ayun kining aso po. Ang may ni pala sa imong tutulan. Salamat, Blair. Way sa pa yan. Murag nakabantay lagi ko nga grabe ang pag-atiman ni Blair ni mo, day Karen. Ate Wilma, suod lang yun kaayo, mi. Wa na buti pasabot yung pag-atiman nako. Angay lang yun, day. Kay dili ra ba mo pwedeng magkauyab? Dili pwede nga magkauban sa trabaho ang manag-uyab. Sige lang, ti. Wa man sa ko'y plano mo sud og relasyon. Karen, I love you. Blair, ayaw ragat pagbinuang ingon, ana? Wa ko magbinuang. Seryoso ko. Mahal ta ka. Ako. Mahal ba sa ko nimo? Ha, Karen? Please, tubag ako. Ugsultihi ko sa tinuod. Sa tinuod lang. Dili klis sa di ka gumaon, Blair. Kisa may dili ma-in love nimo nga buotan ka. Gentleman. Mapinangkaon. O kanang tanan. Na-feel na ako nimo. Pero unsa? Pero dili ta pwede nga na ikarelasyon nga kauman sa banda. Wow, itago lang gud nato. Please, Karen. Blair. Please. Aha? Uyab na mo? Oh. Ayaw lang pagsaba ni bisang kinsa. Nahala sige, good. Pero, dili mo mahadlok nga mataktak mo anang inyong gibuhat? Dili, te. Kay, dili magid may magpaila. Ay, ako'y nabalaka ninyong duha. Pag-amping mo, ha? Oh, kumusta naman imong tutulan? Ay, maulang lagi gihapon. Murang arang siya pero mubalik ra gihapon. Di ka gusto magpacheck-up? Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Blair, ayaw na palabig sikit kaya nagtanaw sila na to. Oh. Sorry. Kasakit ako lawas. Uy, kahumanan nga trabaho. Ay, kaya pa kaina ko. Mura na magbigay ako tutunlan. Kinali nga manikamot kong maayon ni. If I should stay, I would only be in your way. So I'll go, but I know I'll think of you every step of the way. And
ingon. Sakit na kayo kung tutunlan. Kinahanglan ka nga magpatsika pa na. Sila, bananta ka. Ay, dili pwede, Blair. Ako ra. Dili, hindi ko masugot. Bahala na. Basta kayo bananta ka. O niya, what if mataktak ko sa trabaho? Huna-huna sa kong maayo. Sige, bahala ka. Blair. Nakaragdanan ni mo dahil kung nung sa desisyon mo. Kuya sa gituod kung mawa na niya ng tingog ni mo. Madawat ng tutunlan ni mo. Sabi angay na kumbuhaton, kuya. Istoryahin ninyo ni Blair. Pangayog tabang niya. Undang sa mong trabaho din eh. Unsa? Huwag daw ata katong gi-offer ni Sir David mo. Kaya mas grabe imong kahago kung magpadayon ka din eh. Blair. Hunahunag maayo ka rin. Din sa bar, pila kasi tang imong kantahon. Unya kung may absent pa, ikaw pagin mo himong relibo. Blair. Ug kung mudawat ka sa offer ni Sir David, di sama din kahago. Ug mas dako pagin ang bayad. Ug wa pa'y kontrata. Pero naibaw ko nga mao na'y angin mong buhaton. Ang pagdawat sa iyang offer. Husto ka, Blair. Siguro, sa'yo na giti nga angay na kumuundang din sa bar. Igo na lang ako tiwasan akong contract din eh. That's good news, Karen. Yes, sir. You won't regret this. I promise. Thank you so much, sir. Mingaw na day ko ni mo ani day. Mingawan sa ko ni mo, te. Pero sige lang. Anhirabit ako sa Macau. Suruyo lang kaya tika din eh. Bantay ha? Magpaabot yung ko ni mo. Lagi, te. Pagamping permiday. O good luck sa bag-o ni mong journey. Salamat, Ate Wilma. Thank you, everyone! Good job, Karen. Thank you so much, Sir David. By the way, I want to ask you something. What is it, sir? Would you be okay with being invited somewhere outside Macau? Like the U.S.? That's a really big opportunity, but I'm not sure if I can do it. I mean, I would love to, but I guess I'm just scared. You have nothing to be scared of. I know you can do it. I trust you. And I know they will love you. Sir David. Ha? Imong gitando si Sir David? Oo, kuya. Anagan. Sakto gina ka rin. Ay kadlog nga mo gawas ka sa imong comfort zone. Suklita ng hagit niya laing nasod, ha? Oo, kuya. Wa kayo sikan ng opportunity din eh. Suklan ko ning tanan. Nakita na kitawan ko. Oh, hala. Si Blair di ay. Uwa naman di ko makapanawag niya. Ay, ito ka na ba, Noy? Huwag ba nang ito na ko tawagan? May kayo nagkahinumdum ba tayo ka na ako? Sorry, nagkod. Medyo busy lang yun. Bahala kung sa kakabisi. Basta make sure nga dili ka sobra kago, ha? Paway yun. Oh, Blair. Hatagan yung may panahon nga makapahuway o makalingaw-lingaw aron dili may ma-stress. Kana mo'y gusto lang kong madungog. Di ko gusto nga mahago kag mayo. Mahal
I love you too, Blair. Unsa day? Gusto na kang mupalit og bahay diri sa Pinas? Okay, Gusto na ko nga narata sa usa ka compound kita nalang papa. Pangitai ko, Kuya Bi. Sige. May problema. Pila na ko katuig din his laing nasod. O gimingaw na kay ko sa akong pamilya. Gusto na ko mong pauli. Dungan ta. Sure ka? Oo. Wala sad biya ko makaulit Pinas. Puro lang ang trabaho din sa laing nasod. Panahon sad nga mo bakasyon ta. Sige, Blair. I-update ka dayon ko kano sa ako makauli. Just finish all your scheduled games. And then, I'll let you go home to the Philippines. I will, sir. Thank you so much. Don't worry. I pay for your ticket. Thank you, Sir David. Day ka rin? Day! Kuya! Kuya! Ay, Karen! Ganun mo ka magsulting mauli ka. Aron ma-surprise mo. Anak, salamat. Salamat kay niuli ka. Salamat sad kaayo sa tanan yung suporta. Kung dili tungod ninyo, waon taning mga bahay nato karon. Tungod sa nasa tanan nimo sakripisyo, Day. Maong salamat kini mo kay bisan og bisag asa na ka naabot sa imong pagkanta. Wa gid mi nimo talik di. Dili gyud na mahitabo nga talikdan ta mo, kuya. Wa ko'y naabot karon ko yun. Dili tungod sa iyong suporta. Og labaw nang. Salamat nimo pa. Nak. Kay tungod sa imo pagdisiplina namo sa mga bata pa mi. Sa pagtudlo namo bahin sa pagkanta, nausa mga tong kinabuhi. Og hangtod sa hangtod din akong isipon nga utang kabubuton pa. Ang akong pamilya maugid ang numero 1 naghatag og kusog nako sa tanang butang. Mahinungdan nga bisan og nag-OFW man tuod ko, pero wa na ko'y kahadlok nga mo atubang sa tanang mga pagsuway. Dini na lang kutob, daghang salamat. Inyo matatampo, Karen.